everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de amor. Gusto na akong gulitan ang iyang kamot. Gusto na ako siyang pasandigon sa kundugan. Gusto na ako siyang kakson ug hugot. Tabangi ko pugong sa akong giba ni Earth. Tabangi ko. Ay! Oh my God! Oh my God! Sandra? Sandra, okay ra ka? Napakong ka? Nabiyang ka? Ambot. Dili na mo ilog ka naog ha? O nahon na nato ang uban. Puyot lang ta. Happy gid akong nabangga ta. Hapit yun. Hapit yun na mabangga. Pero, time pa. Anong na yung mga ambulance? Naiuban di atake. Ang uban sad, nakabangga yung mga Ikaw, sure ka? Wa ka mapiit? Way sakit ni mo? Wa man ko yung na-feel. Para plano na ta. Dili na lang siguro tamo sa kay ubalik anak nga bus, uy. Kuyawan naman ko. Di pa man sa tingali na mudagan. Imbestigaran mo man na sila. Nara mga pulis ay. Ano man di ito? Naunsa di ito? Unsa? Uy, ginoo ko. Unya, naunsa ka man, ha? Okay na ko ma. Inform na ko kundi mo sa naitabo. Unsa man, dool pa mo? Balik na lang dire. Layo na ma, layo na. Sige lang kay, doon na may laing bus nga ipadadre para among sakyan paingon sa syudad. Sigurado ka ha, nga okay ra gyud ka. Sigurado lagi ma. Ayaw yun ka worry. Okay na yun ko. Babay na. Nabot ang laing bus ma. Babay na. Bye, anak. Pag-amping, ha? Nausya ang gisakyan ni Cookie. Hapit mabangga, tay. Jesus mo, Yusef! Ayaw na lang, Pops. Nagdaga naman mi. Ayaw nagkabala ka. Okay na ko. Ako na lagi hato di mo sa syudad. Kanaog lang diha, kaya naon di ka. Asa mo dapit? Pops, alangani naman good. Ayaw na lang lagi. Okay ra gid ko, promise. Ayaw na ka worry. Sigurado ka ha? O lagi, Pops. Promise. Okay, bye-bye, amping. Bye, Pops. Love you. Kuya, wag ni Popsi, uy. Uma naman kagpahibaw sa mong papa no. Pahibaw na silang usa. Si Lola? Sakto nito, uy. Naminaw rito si Lola pag istorya na mo ni Popsi. Dili man na imong lula. Kinsa man? Imong bagong boyfriend good. Nadi ko'y bagong boyfriend? Insam dito imong gilab you dito sa clubhouse. Ha? Katugong dito pata sa subdivision. Namo to'y kausa nakit-an ta mo ni nang kuring sa clubhouse. May kastorya ka sa phone. Nakadangog yun ko pag babay ni Mog. Pina love you pa ka. Ha? Ay, hala! Nani ka to nga time? Murag sila, banchik man ako kastoryaan na. Ako mga barkada pag high school. Nagsabot magud mi ato nga magkita. Mao to. Nasa di ka sa clubhouse ato? Wali ko makakita nimo. Sure ka? Wa kay bagong boyfriend? Dilingon anak kadali no. Ngano? Ikaw, may bago na ka? Wow eh. Bag-ugo taon. Gigutom na ka sa. Mauno naman noon ning basa sunod lungsod. Mamalit lang yung tag-food. Okay. Huy,
Buhi akong kamot, uy. Ay, ako na yung unitan. Sorry. Oh, Uy, mauman to ilang sakyanan, di ba? Sakyanan sa matapalasan. Ay, ayaw na laglingi atay. Maayo gani kiwa sila makabantay na to. Aw, hinoon. Paspas lang taglakaw tay, tana. Paspas sa bitaw. Oh, nganong niliko man kadyong. Mamauli man ta. Asa man ta? Abi na kong agpaso na to si Sandra. Di na lagi siya paagpas. Nagkalarga na ang laing bus nga mihakot nila. Sige. Nanuog kong kanto ni Lina. Sige lang. Sunti kayo na lang. Pastilan yun ng biyahe-biyahe. Dili yun hibawaan nga na ay mga... Nope. Ay! Kabayong opaw! On shit, ha? Libaong nay. Ay, kulbaan ako. tukaan na, uy. Katukod lagit ko. Katugon ka? Medyo. Katug lang. Sandig lang ako. Ayaw, uy. Okay ra. Thank you. Kinahanglan niyo data musafir para nila, no? Magtaban na. Unsa? Di mo ginawa kaayasan. Dawi pa na tabo karon. Nga naman eh. Nga naman nagka-open man ta. Di ba? Work of fate gihapon eh. Sahin eh. Nakita yun. Kung sign man ni, lahi ipasabot ini sa imong gituhuan. Oh. Cookie, sign ni nga ato ng anaro natong kaugalingon nga magkauban. Kay one day, magkauban na ta isip o sa kapamilya. Kung makasano niya sila si Popsi ug imong mama. Oh. Sakit naman akong bukton sige silhig ining mga tagak nga dahon. Uy. Bulakaw na ko na. Oh, asa gani ka tay? Adto ko sa munisipyo. Sige tay. Sige. Adugay-dugay ko uli, ha? Ayaw lang pagabi tay ha. Oh. Naa sa bagong nga tagak. Wa man ni kahumanan ang mga dahon o katagak. Uy. Agoy tiwas be. Ay! Abi pa lang siya magkadungog kung giun siya teka. Kalami ba yan nimong puspusan ining silhig? Uy. Sorry. Gid. Pasensya na. Kasara man tas Ginoo nimo. Sorry gid ha. Sorry na, please. Diha ka ra ha. Diha ka ra. Sige. Dirira ko. Ay, nagkasuko ha. O kung sa may imong gusto, malipay ko. Huwag yung ko malipay nga nagkita pag yuta dinhing dapita. Kung pwede pa lang mo balhin kog laing planeta ay, para dili na lang ta magkita ako ng buhaton. Bisan asa ka pang planetahan mo adto. Ang kapalaran ng mga mangitag paagi nga magkakita kita. Ay paghilom na jong, uy! Ako ra may giluod ni mo, uy! Huwag ka ginhilasi sa imong kaugalingon, ha? Uy, mga tiguwang na intahon ta, uy! Imong tatay ug akong nanay mo ay mga tiguwang. Oh, Kataunon ka sa. dili gyud ko katawon nun. Dili gyud nakataw-an na ng imong gisulti. Ay, okay. Seryoso na ko. Di ka lang mangumustas kung kamot. Oh, Di pa di dugay ni Kuyos. Magubag pa man gani. Ako maninggi pa doktor. pila may akong bayranan. Bayran ti ka kay ako man din mo nakasaan na, di ba? Kining imong pag-atubang na koron, igo naman ning bayad. Oh, mao ba? O kung mauna, human ini, ayaw nagpakitag usab nako ha. Ayaw sa dana, Linoy. Jong, klaruhan talang gyud ka ha. Og hinaot nga makasabot ka. Mga sakto naman kitas edad. Mga sakto tas pangisip. Hunungan na ning imong pagpakabuang. Wa man gyud kay makuha nako ba?
Wa na ko'y gusto ni mo hagbay rang panahon na. O wa na sa ko'y planong musod o kaminyoon pag-usab. Tagay lang og chance, Lin. Kung chance nga panaghigala, murag makahatag patingali ko ana. Pero labaw pa, dili na gyud. Aw, okay na ko kun. Dinha lang una ta magsugod, Lin. Panaghigalaay lang una. Una? Panaghigalaay lang una? Nga sa ato pa, doon na pa kay laing gusto. Pwes, akong usbon, kay murag wa magyug ka makasabot. Jong, wa na. Wa na ko'y laing ikadalit nimo gawas sa panaghigala. Klaro? Lina, Og pasabton pag yun ay tika, nganong muhatag ko nimo higayon isip higala. Tungod sa atong mga anak. Tungod nila ni Cookie og Sandra nga posible pang magkadayon. di na interesado si Sandra ni Cookie, oy. Yan akong gisultihan. Tinood, Taliaran nimong nakasulti, ana, no? lagi. Nag-heart to heart talk man gud mi ni Sandra. Og mitoo ka dayon kay selfish ka man. Imo lang ka og galingong kalipay imong gipalabi. Wa ka maghuna-huna sa imong anak, Jong? Gilaara gid ni mong batasan, no? Lina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!